Mayong adlaw sa tanan, gikan diri sa Visayas PRSD Forecasting Section, kini ang atong latest weather update, Tuesday, September 6, 2022. Padayong nakaapekto ang habagat or southwest monsoon sa may western sections ng northern ug central Luzon. Samtang natin gimonitor na bagyo or tropical depression sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na gilayo na 1,680 kilometers silangan amihanan silangan ng extreme northern Luzon na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour dool sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan, habagatang kasadpan sa gipaspaso na 20 kilometers per hour. Padayon ta mag-monitor sa latest update kining bagyo or tropical depression. Ang weather condition sa Central ug Eastern Visayas makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.